Ubay-ubay ka mga lumad ang milungsong na sa Davao City aron mangayo og pinaskuhan. Apan ang maong mga lumad gikan sa mga kasikbit nga probinsya. Atong saro ng detalye ini pinaagi ni Argil Relator live. Argil. Sara ko sa mga lumadlang ang mismo taga Davao City, di nila kinahanglan nga muwaba sa downtown Davao. Sanglit ang Davao City LGU na mismo nagahatod sa mga grocery packs ngadto silang mismong mga lugar isip pamasko sa Davao City government. Apan karon man gud dunay mga lumadno nga gikan sa makasikbit nga mga probinsya o lugar no nga moadto sa Davao City. Busa ang Davao City Police Office, ingon man ang Davao City Disaster o Davao City Social Welfare and Development Office ang nagakasa og operasyon aron sila ma-rescue o pauli sa ilahang mga lugar. Sa matag maagian nga balay, pamaskuhan matud pa ni ining mga lumad nga among nakita sa kadalanan. Gikan pa kuno sila og Valencia City sa Bukidnon. Nidayo matud pa sila sa Davao City aron mangayo og pinaskuhan. Nay good me. Paulay nagtrabaho. Tira naglingaw-lingaw sa Davao. Tag kwarta. Sa usa ka gym sa barangay 5A Bangkirohan, Davao City, 5 ka pamilyang lumadsab nga taga San Fernando, Bukidnon ang temporaryong nagtiner dinhi sanglit mamasko sab. Niadtong December 5 pa kuno sila naabot sa syudad. Dito sa bukid sir, ama disugay panginabit dito sa ama sir mo nang naglusimit di syudad. Na diri po may manginabit diri sa syudad po kay kami talaga sabi may karawsun diri sa syudad. Hinoon, giadtuan na matud pa sila sa mga personahe sa CSWDO o giabisuhan nga makigkoordinar ang maong ahensya sa ilang LGU aron makuha sila og sakyanan pauli sa ilang lugar. Sumala sa mga lumad. Og nauntay mukuwas amo diri muli unta ni. Kay kaming mga kuan taga side sa bukid nun dili mi pareha sa kanang uban bitaw nga magpakubol. Kaya ang amo og kuan nimo. Sa niaging gabii, 43 ka mga lumad gikan sa Kitaw-Taw, Bukidnon ang gisundo og sakyanan sa ilang LGU. Kinihuman nakigkoordinar ang Kalinan Police Station ug Davao CSWDO sa Bukidnon LGU. Sumala sa kapulisan, wala na yung mga lumad nga taga Davao City nga nagababa tungod ginahatda na sila og grocery packs isip pinaskuhan gikan sa Davao City LGU. Ang problema karon ang kadtong mga lumad nga gikan sa mga kasikbit nga probinsya. Naatay mga rescue operations ana ang ginahimo sir. Kagahapon lang yung adlaw nga murag daghan-daghan ang nabalik sa may Kitaw-Taw Bukidnon kay gikuha gyud nila diri og kanang sakyanan sir no ang ilahang mga tao pabalik sa ilahang lugar. Sa pila ka Pasko na milabay, dihang gididaan na sa Davao City LGU ang mga lumad nga muwaba sa downtown Davao. Sanglit posible silang madisgrasya, ingon man abuso, ingon man wala sab silay tarong nga kapasilungan o kapuy-an dinhi sa Davao City. Sara. Daghang salamat, Argil Relator.